sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Kyla. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Fallen for You. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Nakining sa kababay nga taga Lawaan, Dalisay City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Kyla. Recorded by X Thunder Gaming. Kala, sige na. Sugtan ako. Wa palagi kaayo ko makaila ni mo, Teo. Nga nang day o magila-ila sa tanga. Uyab ta, di ba? Yung nanak ito nang nag-uyab, mag-ilan na yun. Mapibin ako nag-chance ni mo. Sige, good. Basta isaad na ko ha nga dili ka magbinuang. Kung magbinuang naman lang gani ka, sultihi ko. Kaya dili ko magduha-duha og pakigbuwag nimo. Di lagi na mahitabo. Promise. Teo, kadiyot lang. Ano man? Sa'yo problema. Dili pa pwede ka na may tabo na to. Ha? Ano man? Natural naman na. Uyab na ko ta. Masipyat mo niya to. Ay, hindi lagi. O kung masipiyat man da, ay kabla ka. Di ta ka pasaktan. Promise? Promise. Saligi lang ko. Okay? Kinulig sige magkugsuka. Tinuo ko. Dili ka kumaptos. Magpiti ko pa sigurado. Diyos ko. Positive. Unsa? Mabdos ka? Oo. Oh. Theo? Hello? Nga nga naman kamutingog. Tubag ako, uy. Sorry. Unsay buhaton na to. Dili ko pwedeng magpahibaw ni Papa kay nahibaw kung may ubos gid siya nako. Kinahanglan nga magtigom mo sugod. Unsa mo na to pagtigom? Nga pareho man tang nag-abang og apartment. Musuway ko hangyo sa kuyan. Ato ta mo puyo uban nila. Para wala tayo bangan. Unsa? Tiyo, tiya, si Kayla day. Uyab na ko. Kayla akong iyuan. Si Tiyo Romeo o si Tia Carmen. Maayong hapon, Teo. Tia. May hapon sa diya, iha. Maayo kay nagkahon-ahon na kausoroy din hitiyo. Abi na kong nalimot na kakung kinsay ni gasto ni mo para ka mahuman og eskwela. Carmen, Digid ko malimot na tiya, uy. Kamu na nang rubang akong pamilya. nga naman na ito nga naaman mo idang nga mga dagkong bag. Mau tay toyo na ko tiyo ba nga muhangyo unta mi nga maki puyo lang una din sa inyo. Ha? Nga naman, may problema ba sa imong gipuyan? Gusto lang unta ming makasave tiyo.
mabdos mo sa Kayla. Mabdos? Unya, sigurado ka nga ikamoy amahan, ana. Tiya, dili sa... Ayaw ko tawag ang tiya. Kadili pa mo kasados akong pag-umangkon. Carmen, unsa ba? Sige dong. Anilang una mo po yun. Way problema. Salamat kay Tiyo. Pasensya na kay Kantiya. Buotan man siya, pero medyo stricta lang gid. Kita man mo yung nagkinahanglan. Maong kita mo yung angay mo paubos. Huwag mo sabot. Sige lang. Ay kabala ka. Kung makatigom na ta, mamahawa na ta din eh. Angay lang yun, Teo. Kaya dili ko gusto mo abot sa punto nga dili ko makaagwanta. Makatubag ko si mong iyaan. Kayla, Recorded by X Thunder Gaming. day. Dako naman ang imong tiyan. Uy, matrabaho ba ka? Mulive na ko sunod si Mana dong. Mas maayo pa. Aron, makapahuway na lang ka. Ay, kapuya baya. Kita kayod og maayong trabaho. Pero ang uban diha, naglingkod-lingkod ra. Murag ako may kipadungog-dungog diti a Carmen. Oh, ay. Um, Ay nagtagdas, Carmen, ha? Ipalapos na lang nas pikas dunggan. O, Teo. Madugay ko kuli, ha? Saan naman in taon na, oy, Teo? Karagabiin naman lang kang dugay mauli. Kailan ang warta ko? Para din nato ang akong gibuhat. Ayaw butag akong pailo ba, Carmen? Murag nag-away si Teo o si Tiya ni mo. Ana, pasangkin na sila eh. Ikaw, pakuway na diha, ha? Muli ako. Bye. O, sige. Bye. Love you. Oh. Hello? Oh. Kayla, mudyotoy na ka ha? Amping. Oh. Ganun nag-text man ni si Teyong ha. Bago pa kanining nilakaw. Padung nako diha. Can't wait to see you. I love you. Unsa ni? Narongsan siya? Subscriber you are calling is busy at the moment. Dili siya motubag sa akong Please tawag. try your call later. Salbahis ka tayo. Karon na lang nagbinuang mabdos na ko. Mulayas ko. Bahala na gud si mahitabo. Sakto rin mo desisyon nga dali ka nila, host. Kadali ka pwede mag-inusara, uy. Mga nakay na good ka. Salamat kayo si mong pagpadayon ako, day ha. May problema, day, uy. And dali, ipahimutang na tagtarong imong mga gamit. Okay na. Ready na ang mga sinina sa baby. Kayla, Oh. Tio Romeo, salamat taon kay Ukir day ka. Kumusta naman ka? Gisultihan mi ni Tiyo, bahin sinayta mo. wa na rason para mupuyo ko sa inyo, Tio. Naila ibabay si Tio. Mauwa ko magduha-duha og pahawa sa inyo. Wasag ko magkasabot ni Tiyo. Nganong nabuhat to niya ni mo. Pasensya kayo, ha? Today, ay kwartaw. Nga naman, Tio. Tabang na lang nanako ni mo. Human sa gibuhat ni Tiyo ni mo.
Di lalim nga ikaw rang usa ang magbuhi sa bata. Salamat, tiyo. O niya nga kong number. Tawagi lang ko kung magkinahanglan ka og tabang. Day, nati problema. Unsa man? Dili pa ka makagawas din sa ospital kung dili ka makabayad. Dako imong bayranan kay CS manggod ka. Ginoo ko. Unsaon man ninako? Salamat gid kayo si mong tabang ha, tiyo. Nakauli gid taon mi. Uy, sa payan, oy. Sakto ra sa gyud nga ako mo'y imong gitawagan. Og, naaday ko'y hangyo. Pwede, dili lang ka magsaba ni Teo nga nagkita tag-usab. Og nga, nanganak na ko. Oh, di man sad mi magkaistorya kay wa naman ko dito magpuyo. Ha? Nga naman? Nagbuwag namin ni Carmen. Kapila na nako siya sakpi nga nailaing laki. Ugwa na ko makagwanta. Maong nipahawa na ko. Pareho day taan ni Teo. Day, ginhira ba si Romeo ganina? Nagbilin og gatas sa mga diaper sa bata. Mao ba? O, wala lang kaniya pukawa kay ano makapahuway sad kuno ka. Oh. Hoy, Day. Wa ka rin gusto si Romeo nimo? Wa siguro, uy. Basin o concern lang gid siya nako. Pero what if nakagusto di siya nimo? Unsaon man nimo? Sa tinuod lang, day. Dihan ako nakita ni Tio Romeo nga concern gid kaayo. Nga angay gid unta ako makita ni Teo. Mas dili siya makaagwanta nga magtan-aw sa akong sitwasyon. Huh. Pero si Teo, bisag ka usawa gid mo kontak sa kanya nilayas ko. So, naay chance si Romeo if ever manguyab siya nimo? Tinuod ka. Dawaton ko nimo bisag dako na kong edad. Unsaon man na akong kaedad na ako pero magbinuang paghihapon. Ug way baruganan. Oh, salamat Kayla. Salamat sa paghatag nimo na akong higayon. Ug ayaw kabala ka. Panggaon ta ka kutob sa kong makaya. Salamat, Romeo. Ang kuno nako nga sa sinugdanan, wa ko'y na-feel nga love para ni Romeo. Pero sa dihang nakita nako kung unsa ko niya kapinangga o kamahal, hinay-hinay na kong na-in-love niya. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Kayla nga tagalawaan Dalisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nakaluhan Fallen for You. Ang mong kaagi gibuhatan ni duwa sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina.